Hello, kumusta? Nausap ka ninyong tanan, mga kalanog. Si Brother Sapa, dugay-dugay gyud nga nakahimo sa atong pag video tungod kay ang ato nga panahon mga kalanog, nabisi kita gikan sa Santa Maria, Davao Occidental tungod sa usa ka krusada nga gihimo nato dito. Pero at least naatay mga video nga na-upload tungod sa ato nga buhat dito sa mga dapit. Shout out sa tanang mga kaigsuunan, mga kaiglesiyahan nga atong mga minahal nga mga kaigsuunan sa tanan-tanan gyud tibok naong sa yuta, sa Mindanao, sa Pilipinas. Kumusta mga kaigsuunan? Diya sa Santa Maria, bago lang nato ang gitalikdan nga area. Si Romeng ang pinakapikas ni Ma'am Engineer Celine Cabanyero. So salamat kayo niya ang imuhang giregalo nako din ako ni malimtan tungod kay bunga kini sa atong panag hinigugmay. Bisan tuod og dalikyat lang nga panahon nga nagkahimamat kita. Naglaom ako nga sa maabot nga adlaw sa langit ng pulianan kauban sa mga Cabanyero pamilya. Ma'am Arceli, salamat kayo sa imong pagka madinamato namo diha. Ang hinaot ko nga Sir Daryl, ang imong pinang-anak o ang imong umagad nga si Gisa, no? Imong umagad. Uban ka saysay nga bagong midawat sa Santos Bautismo, may hinaot ko nga dili lamang kamo lang kung dili kamong tanan gyud pag-abot sa panahon magkita-nay kita dito sa langit ng pulianan. Sa tanan makigsunan diha sa Kapatagan Digos sa atong mga igsuon diha mga pinyonal, may hinaot ko ang inyong ministry nagpadayon nga nakahimo na kamong mga lakang alang sa pagdaog kamiring kalag pinaagis mga lubiton 36-24 sa hob handom mayong panakon ng buhat sa Dios uban sa mga lubiton diha sa dapit sa Bulacanon. Sergio Lito Morales kauban sa imong kapigas, kumusta kayong tanan sa tanan mga kaigsuonan, brother father diha sa kumusta ang tanan mga kaigsuonan diha mga lugar. So sa mga kaiglesiyahan nga wa pa nato mabisitahin o sa mga nabisitahan o sa mga kaiglesiyahan nga naghandom nga makabisita kita. Kadtong naghandom maghimo og singing ministry alang sa inyong singing group. Kung doon na ka may gugma sa pahimo og mga alwiton, kontaka lang ko ninyo kay andam ko nga mo serbisyo yung mga hinigugma mga kaigsuonan. Salamat po Brother Nap diha sa dapit sa Kulungan, diha ang sentro sa Quezon Clan Reunion. Salamat kayo nga usab-usab kami si Mrs. nga nahimong kabahin diya sa maong reunion o gani nagabunga og pipila ka miling kalag. Ako nagatuo nga kamo usab nakabati og kalipay tungod kay usa ka kalag modol sa ilang Ginoo magsadya ang langit. Problema lang nato kung wa ta malipay dili ta duyog sa kalipay sa kalangitan. Dunay 27 ang mga kalag na sa Tibok distrito diya sa Santa Maria. Brother Angkit, usa sa elder diya, Brother Fernandez, kaban sa kapikas sinabi, salamat kayo sa inyong pagpadayon diya sa Amoa, no, mga dukasimana mi nakapuyo. Brother John Tudtod diya sa Salasala. Ma'am Didang, thank you gid kayo sa mga panalangin nga inyohang ibahin usab kanamo, no, nakapuyo pud mi diya sa inyo. Pariluloy diya, Luloy Kabaya diya sa Kulungan, salamat kayo Pariluloy sa pagpapuyo namo diya pila ka mga adlaw nga diha kami inyo kaming gidawat diya. Salamat kayo Tibok distrito. Salamat po Ma'am Arceli sa mga panalangin nga inyong gigahin. O diha sa Ugpaw, Brother Johnson kauban sa mga kaigsuonan diha. Salamat kayo sa pag-invite. Salamat kayo sa pating lamia kayong kinilaw nga barilis og sabaw. Diha gyud mi nakatulog. Ang hinaot ko nga padayon ta sa atong pag-alagad, sa atong pagtuo sa Ginoo pagkamadasigon. So ang atong pag-inambitay diha kami atong Domingos gabi sa Sabados gabi di sinyo ha. Hinaot ko nga nakahatag to og dugang nga kadasig sa atong pagtuo sa atong pagpangalagad. Okay, kung mga igsoon dias bansalan tanan, shout out sa mga igsoon di pa nako mausag-usa. Salamat sa mga nag-support nini atong YouTube channel nga nag-anam-anam gyud og saka. Salamat kay sa inyong pag-suportar niini mga hinigugmang mga kalanog, mga Adventist man o dili, atong napanlanginan sa atong mga lawiton, sa atong mga mensahe. Ang ato raging tuyo dinhi pagpalanog ra sa gugmas Ginoo, dili tuyo nato dinhi nga aron nga makakreate tag debate sama sa nahitabo karong bag-ulang nga grabe na pong pahaba sa mga RCC nga lagi bidaog sila. Normal man na kay nga naman daog magina sa kanunay kay taga dinhi man sila si yuta. Nang ilang gisaligan 12 pinadayag ni amang pudri si yuta. Unang dili na sa basta-basta nimong lukahon tungod kay ang 9-3 sa Trimias ningon sila nanaghan og nilig-on. Mabitang lig-on kay daghan, unang daghan kay lig-on. Sir Roy Rosiro diya sa USC, marami pong salamat Sir Roy. Sana po nasa magandang kalagayan kayo at sana po more blessings to come
sana po ang ating Panginoon ay laging gumagabay sa inyo at bigyan pa kayo ng mahabang buhay kasama ng inyong mabutihing may bahay, mampat, kasama ng iyong buong pamilya. At sa lahat ng mga kapatid dyan sa USA, no? Ito po sa Rigs Apa, sa Lanog sa Gugma sa Diyos. Magsasabing maraming salamat po sa inyong suporta nito ating munting channel, Rigs Apa, Lanog sa Gugma sa Diyos. Sa tanan-tanan gyud kadtong makigsunan nga wa nako ma-mention, mag-comment lang mo para mahibalaan po nako. So kadtong naghandom nga mga bisita tas inyong dapit, Brother Arellano, gusto ta kong motawag nimo diya sa Trento kay mabisita na atlan pod nga wa na pod taylod. Basin og makalarga mi karong semana di bandas mong kayo. Adi lang mi magsiguro asa pod mi dapit makabisita ni simbahan. Ha? Basta kay makigsunan welcome ta, adto ta. Pero di po ta welcome, adi lang po ta madto. Pailuna mga hinugong magkalano kay do na kita hisgutan nga issue niini nga maong video, no? Padali pa ato sang hangyon ang balang espiritu sa pag uban ka nato alang sa atong pagparini atong programa sa Lanog sa Gugma Church. Dalaygon ikaw nga Dios. Salamat sa imong lapad ug dako kayong gugma nga naghatag kanimo dugang kay kayunan ug laing edisyon sa video amo kini nga mapalamdag ngadto sa mga katawhan kutob sa makakita niini nga maong video manghinaot ko nga panangina usab sila. Salamat sa pagdaot sa pagampo among giuling nung himay sa ngalan Jesus. Amen. Mga kalanog, atong isgutan karon ang kabahin sa mga post usab karon sa social media nga lagi ni aman ta sa bugno sa pagtuo kay ingon ang ikaduhang Timoteo 4:7-8 ingon si Pablo, gibugno ko na ang may pakigbugno sa tali sa pagtuo og sukad karon gikataganan na alang kanako ang usa ka dapit o purong-purong sa kinabuhing dayon. So mo ni dako kay handom ining atong programa nga makabaton ta kinabuhing dayon. Wa ta maghandom dinhi nga mawilnon ta sa mga debate unsa man kay ang debate sa tinuod lang mga hinugong maglanog nahuman na. Ang Yawa o si Kristo nagdebate, human na gyud. Duha ka tema ang ilang gidebatihan. Hangtod ni kayab na lang si Kristo sa langit, nagpabilin ang Yawa di siyuta, nga wa gyud taon makadaog. Nakaron kung ikaw tinuod kang Kristohano, nag-angkon kag matuod nga iglesia ng imong gibarugan, di na kinahanglang makigdebate ka aman kay si Kristo nga imong giangkon human ang debate. Kung makigdebate pa ka, kung tinuod ka nga iglesia nga gitukod ni Kristo, nakaminos kasi imong ulo nga mao si Kristo. Kay ingon sa Episo 5:23 nga si Kristo maong ulo. Karon kung naa kang Kristo tinud-anay, ngano mang igir kay kang magsigig pakigdebate. Mabitaw nang akong challenge dito sa akong reels, nga kung kining mga RCC, kining mga depender sa ubang pundok nga nagsigyo pasiatab nga ang kamatuoran, sila gyud nagdala. Mobayad ni sila 50 mil sa kuha, bisag inaani ra ko koordinaryo. Agwantahan ta gyud mo plaza bisag isa pag adlaw, bayad mo 50 mil. Dili na pangwarta kuha. Usa na sa pagpatagam ninyo nga mga hambugiro gyud kayo ba. Nakaron ingon pa nila nga luoy kayo ang mga SDA. Tinuod man kini mga igsoon perti yung luoy Luoy gyud kayong mga SDA. Anong di man luoy? Niya. Pinadayag 12:17 ang dragon nasuko may barog sa baybayon. Gigukod ang babae og ang kaliwat sa babae nga nagtuman sa kasuguan sa Dios. Naklaro man gyud kayo. Ingon pa ni Gapo sa iyang post, siya luoy kaayo kay nagpasabot ra gyud ang pasangil kuno nga nanalaw gyud kuno talawan gyud. Simpre migo Gapo. Alangan kinsa may isog kanang gigukod o kanang nanggukod. Natanawa, kinsa man ang nanggukod o kinsa man ang gigukod. Sa sitwasyon karon, kinsa may napildi. Alangan magmudaog tong gigukod nga perti manghadluka. Ang nagtuman sa kasuguan, Lucas 16:8, ang mga anak na ning kalibutan na, ang mga anak sa kangit-ngit, igmat kay sa anak sa kahayag. Karon, kinsa man ning anak sa kangit-ngit, kadtong di mo tuman og suko. Mabitaw ako di gyud kung palig-alig og pakigdebate ni mga anak sa kangit-ngit kay igmat ni gisulti ni sa Biblia. Tanawar ko mga apostoles kani adto nahurot og pangamatay. Nga naman, kaya makalaban nila mga igmat, mga manlulutos. Kinsa man kadtong wala motuman sa kasuguan sa Dios. Sa debate ni Condino, akong nakita nga ang 7:25 sa Daniel, yang gipruiba, pero lagi kay tusok kining mga tao nga naas kangit-ngit,
Nagkaipit-ipit in taon ang igsuon tinuod kailain po kay siya mo daog kay siya na hino imahimong dragon. So simpre kay mga dragon ang mga kalaban, so medyo naipit. Pero ang tinuod mga igsuon kanang mga balaan diyang gisgutan dili gyud na mokunik ngadto sa mga Romano Katoliko. Nga naman, kung imong analyson pag ay mga kalanog, ato may igsoon di man ni personalan pero ato lang gining isulti nga palandungan yun maayo mga igsuon na kong mga membro sa Romano Katoliko kay ang ato rong gitan-aw muratag nagtambong ba og kanang sabong. Ang ato na lang nagsige og kuan, sige pakpak, sige kantyaw, sige kuan. Wala na ta maminaw og unsay kamatuoran. Gani nagiingon ni butangi sa iyang reels niya nga ako kang pasabton murag si tundag to iyang ginamensyon nga pasabton takas Malakias 2:8. Motong nag-comment ko, mo imo pasabot. O delikado. Kaklaro man kay nang 2:8 Malakias kamong mga pare may biyas kamatuoran ang iyong gitudlo nagtukmon sa pagbuhat og sayop sa kadaghanan. Pero nganong dili sila kasabot. Unya mao pa hinuoy mo ingon nga mo pasabot. Pastilan. Unya mga hinigog mamaigsoon dili na nato kinahanglan silang debatehon. Ano man? Kay gitan-aw sa mga tao nga mga tawhanon kalibutanon ang ilang yung gitan-aw nga nidaog gyud ang mga CFD. Ano man? Kay niya man sila sa kalibutan nagpokus. Wa man handom mo og langit. Kay moyong kag mohandom kag langit unya si kag kaon og mga dulumtanan, di man gyud kakatog langit. Karon moyong kag Domingo adlaw igpapahulay unya sa langit adlaw igpapahulay ikapitong adlaw Sabado gyud na 66 22 23 sa Isayas. O nya unsa man yung pag-abot og langit mo nang sila hawd sila dinhi. Pilipos 3:20 kamo dili mga taga dinhi ni Pablo. Aman taga langit. Pero kining moadtog langit, motuman og requirements kasuguan sa Dios. 12:50 saon ako nasayon nga kulugan sa kasuguan kinabuhing way katapusan. Naingon pa si Gapo Bernido nga nahadlok kuno nanalaw. Kinsa may di manalaw ana Gapo nga alangag di ka manalaw nga ikaw may gigukod. Kay kung moyong ka og nangisog ang Adventist kamo untay gigukod. Pero lagi kay kamo may manggukod, kay kamo may mga dragon, siyempre kamo gyud mo'y kahadlukan, kamo mo'y mga isog. Na ang mga Adventista isog ni sa kamatuoran. Pero kay mas isog man ang dragon nga bakakon. 9:3 sa Jeremias. Sila may daghan, may gamot, may tubo apan dili sa kamatuoran. Unsa daw ning daghan? Dili kamatuoran. Kay ang langit gamay ra 12:32 sa Lucas. Ayaw kadlok gamay ang panon kay kamoy giandaman sa langit. Mao na mga 70 Adventist dili kay lig-on kay gamay ra. Mulagi ng GCB sira pa, kinsa ko nung nisubay sa sigpit nga dalan. Tawa, tinawhanon yun kay, tinamban kay nga pagblansi. Sila ko no, mga Romano Katoliko, maoy tinuod kay sila'y nagsubay sa sigpit. Nga naman, kay bisan pagdako ko nung nga dalan, masigpit kay daghan sila. O, tanawa. Kaya ugadto na sila sa gamay nga dalan nga giingon sa Biblia, di na sila marang. Kapag nindaghan na, marang dito sila sa lapad. Kaya ron nga maghuot ko no dito, mahimong sigpit. Tawar ko na nga mga utok, mga lapsaw.